Kaibigan, karon magsipi na sa ko ang saging nga gikuha ka ganiha katong bugat kay tanan. Oh, nasa ni ron mga kaibigan. Okay, na. Ingon sila basta ko gihanta, sige lang. Basta ko gihanta, ingon sila. Sige lang gitagyo og sipi, sige tuba, sige sipi, sige tuba. Mas gini basta ko gihanta. Usahay mga kaibigan, magkuha ko og saging. Dili ko magka-video. Kay labi na bagdali ko. Karon naka-video na pod ko ani. Lain na tani nga saging. Kaning saging nga may ganini kay wali kawata. Kawatunon na. Nahinggan jud. Oo. Nahinggan man ka ganiha. Mo lagi ako may tanawan. May gani kay ako yung tanawan, wa makawat. Gahapon ko dapat may mga nya may tao dire. Ah, Makihan ba? swertian pag yun dong, nga wa gyud kawadong. Okay na, dikit mo kay just kilit oh. Wa kayo maklaro. Okay maklaro ba? Hapit na rin, ay usa ka CPO, imo po rin. Nangatangtang man. Atagan tagadong.